Hello cả nhà mi. 우리 알렉시 아이만 비스토리스요. 싫어. 시끄럽게로. Ja. Icky. Ipet kami nga lang. Ni ba sitta kaningan no siya ay ngon no Parang ngồi đi anh này. Siapa yang dikit pot? Nasi nasi. Amik gaman sikap sus mek sana. Parang harian lah. Ibu, buat akan buat dari depan. Hai. Hai. Aluyan na. Kisa men na ano ba? Men na din sila yung rock case. Men na din ano eh.
Singaw bitaw nakakam doon na tayo ito. Singaw bitaw nakakam doon na tayo ito. Siya nga hindi. Hindi mga ito. Balik pala ito. Imbang ng anak din na eh. Sa rin na. Sa panak eh. Siyaw. Kurang ingat dong. Hai. Hai. Sinanos na rin. Mas ingin baca na sa tangan cek. Kalau bobot. Anak samut apu. Maka masik. Kami kecam pinggir sini.